Pre, ato pre. Sure, di kag diri ato ang kwan. Kay ang nakabutang sa address. Saan naman siguro ta? O Umaudyo ni diri ah. Tama ang pod. Pre, diri na to pre. Pre, diri na to. Murag ta, sulod na ta. Ta. Party man siguro dong. Diri ato pre, coffee party. Kay ang nakabutang sa address. Sure, di kag diri ato ang kwan. Christmas party? Ano budong? Napay pakwan dong. Saan Tama, naman ako siguro sila pa o ipik pakwan no. Palungon na. Jud ni diri ah. Gift unsang ni? Lungon changing gift. Dito. Pag-uman sa party, lamay ugma. Kalala. Ipatuloy na 3, 2, 6! Congratulations! 3, 2, 6! Nasaan ka? Congratulations, 3, 2, 6! Bunutan ka dong. Wala si 3, 2, 6. Ay. Tama. Ngandaman na ang imuhang ugma. Umaudyo ni diri ah.